Diyan na guys. Ato na ning kuhaon ning atong kamuti diring giant kamuti na. Ato na ning gitabunan kay basig kutkuton, ha? Natago dai siya. Oh. Si kutkuton is mga alaga natong manok. Dara oh. Pat. Kadako man dayana. Lagi. Dali na pag-vlog dili na. Yeah. Dako Mo ni giant kamuti nga Yanam dako. naman day nagkit-kut oh. Gikit gito ka aguro na sa manok. Kadako naman day ani. Aw. Tambo kay na. Oh, hayag na. Ito na ning hinahinayag ko ha. Wa ka na nadaani pa. Gamay manggulo na. Wala ang punuan da diri ang usa kaniyo. Sa man ni? May gamot putlon na lang natin yung gamot na niya. Wala, oy. Sana all, ha? Tatsa. Osa. Kiri gamay-gamay man di. Duha, kaduha na. Kari dako-dako ring usa, ha? Kung napa ni uban din napa ni mga katay-katay da ba? Mo rin ang gipang kut-kut nila. Puwahan lagi, di lagi putian. Puwahan ito niya. Hala. Dako-dako po ni siya, oh. Okay, go na. Mm. Nakadako guys siya. Lapit na. Nagdikit ng duha, oh. Dikit eh. Dili man lahi nagpunga pero nagdikit. Ako man din ang kamote din. Tapad ba? Kamutan pa nato. Oo na naman din ang kamote. Katong diri nang ibot ko. Katong ipang langkas na ko din oh. Dini oh. Wow. Yeah. Ang langkas ko. Last man. Nanay ko kang mama nga. Nagi ni kamote diri man. Kadakong ulo. Wonder ni. Yan giingon. Diara. Naging na, wanay unod. May unod nga langkas na ko na ay mga ang katong puti kay violet tong unodan. Oh, mga puti to dapit diri ay. Paglangkas na ko, mga puti nga tuya ka uto, ko. Kaya mo na siya. Upat ka unod. Dako kay punuan no, tanawang punuan. Ano ka mo wala ni unod guro punuanan ni. Gamot na lang ni. Kini murag na ni unod. Asabi? Lagi. Lagi unod. Kana subayo na. Yan ang nagdikot ko sa earthworm. 5. Kaya masubay ni dito. Mga gamot din eh. Huwag silang lalang. Masabi, uy. Wala ba yung ulit pag... Wala na yung ulit ba? Bundok mo sa mga po. Hindi, ulit. Hello? Wala nila. Ulit mo siya. Gamay. Hindi Wait. Kaya mga gamot-gamot. Okay. Nasamad na or napiang. Yan na. Libre na. Libre na kayo. Dako kayo. Kaniyo pila ni kabuok ha. Sa tunga. Muna kay napalit. Thank you for watching. Share sa itong video diabi. Karon kita sila sa itong giant kamote. Bye bye.